Yay! Mag-harvest mi sa among kamunting kahoy. Naisulad ko ya? Yudang lungago. Sorry na pagtanong. Unsa may tanong ana? Kani putol-putol na lang itanong mo pud na. Balik putol. Iugso pa rin nagbalik. Dili gid siya ano kay limot pa. La maluto na na kuya. Makaon ba na? Akaton ling kuan gahi na imong ibton.